Adlaw, gisaulog nato ang kapistahan sa pagkakabig ni San Pablo o sa ingon pa, Conversion of Saint Paul. Tanang mga santos sa simbahan nakasinati og pagkakabig gikan sa pagkamakasasala ngadto sa pagkamaayong sumusunod ni Kristo. Apan kini si San Pablo gitagaan og espesyal nga pagtagad tungod sa iyang talagsaon nga papel diha sa pagbuhat o sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa suok sa kalibutan. Sa misteryong paagi, gigamit ni Jesus ang gahom, ang energy ni San Pablo kaniadto sa wala pa siya makabig diha kang Kristo. Dunay nag-ingon, Paul was the most thoroughly converted on men on history. Kini mga kaigsunan, dunay kamatuoran tungod sa rason nga kung kita makaila kang San Pablo o kang Saul, makaingon jud ta nga di jud ta ka ma-imagine nga mao na siya si Saint Paul. Kinsa di ay ang pangutana mga kaigsunan karon, kinsa di ay si San Pablo kaniadto? Mao siya si Saul, usa ka devout Jews, usa ka sakop sa mga pundok sa mga Pariseo. Tungod sa iyang dakong panatiko sa mga pagsunod sa pagtulunan sa mga Hudiyo, dako ang iyang mga kasuko o dako ang iyang kasuko sa mga sumusunod ni Kristo. Og nahimo siyang mabangis nga tiglutos sa unang mga Kristiyanos. Adunay tulo ka butang nga dili madawat ni Saul og sa mga sumusuo sa mga Pariseo kalabot kang Hesus. Una, lahi ang pamaagi ni Hesus sa pagsunod sa balaod ni Moises nga para sa mga Hudiyo kini mas labing importante. Ikaduha, nadungog sa mga Pariseo nga si Jesus nagpasaylo sa mga tao nga para usab sa mga Hudiyo kini usa ka blasphemous act. Ug ang ikatulo, para kang San Pablo ug sa mga Pariseo dili nila madawat nga si Jesus usa ka Mesiyas. Not until Jesus himself appeared to him on the road to Damascus nga kini usa ka rason nga nagpabag-o kang San Pablo. Sama usab kang San Pablo mga kaigsunan, kita usab nakasinati og pagkakabig o conversion diha sa tong kinabuhi. Tingali, dili kini sama ka San Pablo nga usa ka bunggacious o dramatiko nga pamaagi. Apan kitang tanan napuno sa bag-ong kinabuhi ni Hesukristo. Ikasubo lang tungod kay dunay kadaghanan kanato kining bag-ong kinabuhi nga gihatag, wala gayud nato napuy-an. Kana bitawng pipila kanato dili manimba or sagad manimba tungod kay pananaw nila usa ka katungdanan nga kinahanglan tumanon. Apan bisan pa man ni ana mga kaigsunan, nakasigurado ko nga pipila o kadaghanan kanatong tanan aduna kitay kaugalingon dalan paingon sa Damascus. Nga kasinatian diin kita adunay talagsaon nga engkwentro ni Hesukristo ug tungod ni ana kita nagbag-o gikan sa pag-aadik sa mga material nga butang, gikan sa pag-aadik sa mga unsa nga naa sa tua dinhi sa kalibutan ngadto sa mamahimong maayong sumusunod ni Kristo diha sa mga kasubo, diha sa mga kasakit nga atong nasinati ngadto sa kalipay
nga masinati nato sa atong kinabuhi. All of those moments are moments of conversion. Sa pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto kang Hesukristo. Gipili sa Dios ang matag usa kanato aron mahimong iyang saksi ug magmapatuod sa atong nakita ug nadungog. Ug busa karon mga kaigsunan, wala lamang ta nagsaulog sa pagkakabig ni San Pablo, apan nagsaulog usab kita karon sa iyang misyon. O gani diya sa tong ebanghelyo, ang giingon din ni lakaw ngadto sa tibuok kalibutan ug imantala ang maayong balita sa tanang binuhat. Gihagit kita nga mahimong instrumento ni Kristo. Ang atong pagtabo kang Kristo diya sa dalan sa kinabuhi naghatag kanatog maayong balita. Ang labing maayong balita nga ipaambit usab sa uban. Sa katapusan, si San Pablo nahimong atong inspirasyon sa atong kinabuhi. Kita usab makasasala gihapon, apan dili kini babag alang kanatong tanan nga mudawat sa misyon ni Kristo. Pinaagi sa pulong ug sa buhat atong ipaila si Kristo diha sa atong kasilingan, diha sa atong mga amigas o sa mga amigo. Hinaot sa umaabot nga panahon, kita usab sama ni San Pablo maisugon moingon, dili na ako nagpuyo sa akong kaugalingong kinabuhi, kung dili si Jesus na ang nagpuyo kanako. Og mga muyo usab kita og tabang kang San Jose nga nakasinati usab og pagkakabig og conversion diya sa iyang kinabuhi. Unta pinaagi sa iyang mga buhat ug hiyas, kita matabangan nga makasinati usab og pagkakabig diha sa tong kinabuhi. Hinaot paunta.